Sa mga ningita og lingaw o makahuluganong buhaton samtang naka-home quarantine, tambag sa mga opisyal nga mas maayo pang mananom. Ilabi na sa mga lagutmon ug mga utanon. Sa Mandawi City may libreng mga binhi ug mga seedlings nga gihatag alang sa mga interesado. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa buhatan sa Mandawi City Agriculture Office, busy ang mga personnel sa ilang tahas, gikan sa pag-andam sa mga binhi sa lain-laing klase sa utanon ug lagutmon. Unang gihimo ang pagbaging o pagpreparar sa container. Dayon ang pagluyong sa mga liso aron manurok kini. Kung mudako-dako na ang seedlings, ibalhin kini og sudlanan. Karong panahona, kung diin kadaghana naka-home quarantine, gipahibaw sa opisina, mamahimong makapananom ang katawhan, mabulahan pagyud sila niini. Sa mga gustong mangayo og binhi sa lain-laing klase sa tanom ug bisan seedlings, mamahimong maadto ang ilang opisina sa Barangay Magikay. Libre ra kini nga ipanghatag. Gani kaganiha, may pipila na nga mituyo pag-adto sa opisina aron makapangayo. For sustainability o food security kay ang kaning mga tanom o kaning mga vegetables kung mananom ta naara tay makuha-kuha dayon ba nga, for example kangkong, pitsay. Idol man ilang time. Ikaduha, because of urban gardening, di na ka need mo adtog merkado kay naa naman mag-harvest ra man ka sa imong backyard. Lakip sa available nga klase ang kangkong, pechay, sili, lettuce, talong ug uban pa. Pasabot sa Assistant City Agriculturist, bisan limitado ang espasyo sa Pinoy-anan ug way yuta nga katamnan, may diskarte gihapon nga mamahimong mabuhat. Kay yuta, basta naa lang kay mga recycled materials, naa lang kay katamnan nga mga sudlanan, basta interesado lang ka, makatanom gyud ka. Total naaman may gipangatag sa agriculture nga mga planting materials. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.